So, good day guys. It's me, EzCode. Welcome back again to my YouTube channel. In today's video, we'll be discussing about program code tracing. So, in this topic, I will be giving some examples or three program codes examples that I will be explaining to you, and I will be explaining it line by line to make it easier to understand for you guys. So, without further ado, guys, so let's proceed. So, diri guys is nagkuhan to the og first code na example code na ko which is code item 1. Then diri guys nagkuhan ko og print function. Then ang sunod sa print function guys is empty. So makaroon na siya kung if imo siyang i-run guys, mag-new line na siya. So diri guys nag-declare ko og initialize ko og variable na akong ipangalan og numbers, then naka-list siya. So, ang sunod sa akong list is mga integers. So, 6, 7, 8, 9, 10. Then, nag-for loop ko. Ang sunod sa akong for loop is nag-if statement, if-else statement ko. So, kasi pasabot ano guys. So, dito guys, ang sunod sa akong numbers na list, integer list, siya guys, 6, 7, 8, 9, 10, ibutang kini sa num. But guys, tungod kinay else statement na kung ako rin patungod sa for loop, wala na akong i-indent sa if statement. Kaya kung ako na siyang i-indent if statement of else na ko, isa-isa ko na siya og bungkal ko guys, habwa guys. So, 6, pinita mo siya guys, na pagbuhaton na program, execute ako din if else statement, kung asa siya mo true, then 6, 7, 8, 9, 10, and so on guys. So, kay dili man og patungod ang akong else guys sa for. So ang last item lang akong gusto kuhaon or ang akong gusto i-print. So dili guys for make it clearer, so for num in numbers, so ang akong numbers daw guys ibutan ako sa num. So kay last item naman akong gusto ibutan guys, so ang akong 10 ibutan ako sa num. So na sulod akong num. So if statement ko guys, if akong type ba daw, data type na ko num is not an integer, then mo-print siya o num is not an integer. So, nang placeholder siya guys, then string ko. Then, i-break din yan guys ang kaning if statement. If sakto ni true ni siya. But, it is false guys. Kaya, 10 is an integer. It is not a string. So, guys, is not int man, di ba? Nakita ninyo? So, ako, largo siya o butang sa else. So, sa else siya mabutang. So, ang nakabutang sa else, guys, is print, no exception, then print, if string, then placeholder, then num. So, ang num na to is 10. So, 10 is the last item and an integer. So, if ato siyang i-run, guys, kani siya ang magawas. Okay, which is 10 is an integer. Diba? Or unless kung kani siya is type num is tanggalin not then in. So kani siya ang mo print. But ang atong condition diri guys sa atong if statement is not integer man. So false ni siya. So dili siya mahulog sa else. So if ato siyang i-run guys, guys kani no exception. 10 is the last item and an integer. So guys, gets. So if na-gets na, let's proceed to program code item 2. So dili guys, nagkuhan po tawag print function, then wala na po sulod. So makuhaan po ni siya o new line. So dili guys, nag-declare na po tawag variable na atong pangalan og num, then na siya yung value na 8, which is an integer. So dili guys, unsay nitabo dili? Ang nitabo dili guys is nagkuhan tawag ternary operator, which is shortened version siya sa if-else statement. So, kabantay mo guys is one line of code lang siya. So, mas ipamubo siya gamit ang ternary operator. If mag-ternary operator na guys, if kanina condition is true, dili siya mag-print. If kanina condition is false, dili siya sa else mahulog, which is smaller than 6. So, if we explain it, and I will explain it to you guys to make it easier to understand. So, ang akong volume num is 8, di ba? So,
if ang 8 ba nako is greater than 6, which is true, so print should be greater than 6. Okay? Kay true man siya. True yan condition. Else, kung mali, dili siya na smaller than 6. But true man yung condition, dili siya sa greater than 6. So another program example po guys is talent. So nag-declare na po kung variable na talent, then string yung value. Diri guys is integer value. Diri string yung value. So diri guys, nag-declare na po kung pair result, yung pangalan na siya pair result, then diri guys, nagkuha na po ko diri o operator, ternary operator guys. Same lang yapon siya. But naka-string na siya ang version. So if akong talent guys, which is kung value is dancing, so if dancing is equal to dancing, which is true, dili mo siyang print guys. So you are a dancer. Else, if mali, you are not a dancer. But if we print it out guys, so print result, then placeholder, then pair result, dili siya mahulog sa pair result guys. Kani siya nga kung saan output ang ternary operator na so, which is you are a dancer man. So ang you are a dancer, ibutang siya dili sa variable ng pair result. So if tawag na to ang pair result, siya guys, dili siya maprint ang you are a dancer. Okay? So next po nga example guys is kani, which is integer pattern. Nag-declare na po the variable na n equals to 7, then integer siya. Then variable na rest. Then diri guys, duha na ka ternary operator ato gidamit. Which is kani, and which is kani. So ang sabi nga guys, ang sabi pasabot ano. Aron di maglibog ang tanan. So kani guys, first ato buhaton is kani sa ang atong ikuan na condition. Adder kani. After nato nakuha na condition guys, so 7. So ang 7 ba daw is greater than 10. So which is false. Okay, as I said earlier, if ang condition is true, dili siya sa side mo, mo print. Unless if it is false, dili siya mo print sa side. So else gmin. So kay false na natong condition, so dili siya mahulog sa else. So gmin. Then after na, dili na punta. Proceed na punta sa kaduha nga ternary operator. So dili guys, if 7 ba daw is greater than 6, which is true, so ang ilang choices is kani. Kani gmin, then else stay long. So kay true man ang condition guys is which is gmin ang magawa sa nimo print out. Then ang gmin ibutang siya sa rest na variable. Then atong gitawag ang result. Then ang placeholder then tawag itong rest na variable. So ang print ana is gmin. So if ato siyang i-run guys, para naging proof, so muna siya guys, gmin. Result gmin. So guys, diba? Siya kana so there guys, another na po na program code. So code item 3, which is ang last. So dili nagkuha na po tag print na function, so wala sulod. Then variable na my name. Then dili asa kung my name is nakalist siya kung pangalan, letter by letter. So GHONEMER. So print na ko siya my name. So ang result na guys is GHONEMER na po. Okay? So after dili guys, nagkuhan ko reverse method. So what is reverse method? Reverse method is like kanang gikan sa last item sa imong list, pabaliktad padulong sa imong kuan pinakauna. Okay guys? So last to first. Pag mo siya print lang, kung makano first reverse method, so first to last. So if mag-reverse method ka, dito ka sugod sa R padulong J. So mo siya i-print mo siya guys. So GH first, diri have my name, GHONEMER, then reverse name, RANEMOGIHG. So mo siya i-print mo siya guys. My name is GHONEMER, the reverse name GHONEMER. So baliktad siya guys. Because of that reverse method. Then guys, diri sa last na po nato nga po an example, nagkuha na po ko print function, then walay sulod na po, so mahulog ko siya new line. So motor brand, then ang nakasunod sa motor brand is list na Yamaha.
So ang Yamaha na ko is naka letter by letter gapon. So YAMAHA. So diri guys nakalista siya, then nag-declare ko variable na code nga MB. So ang MB na ko ron is empty list. Then nagkuhan ko count brand, then length motor brand. So ang pasabot ano guys, ang length is muna iyang ikuan to ang length sa imong list. So pag mag-counting ka sa programming, magsugod ka sa 0. So 0, 1, 2, 3, 4, 5. So, dili, ang length sa atong multigram is 5. So, dili guys, nagkuhan ko tag variable na name which is ang value is 1. So, dili nag-print ta og motor brand. I-print atong motor brand, then nakabantay mo guys, naka-notice mo na nagkuhan ta og length. So, ang length daw sa atong motor brand atong kwaon. But may index na negative 1. Kasi masabot na guys. Kung magkuhan kang index na negative 1, which is dili ba first magsugod ba? Diba 0? Programming. But pinaka-negative 1 na kung gusto, di-index ng negative 1. So, hindi siya butang sa, hindi siya magsugod sa A. Hindi siya magsugod sa A, kaya negative 1 man siya. About, sumunod ko ba siya guwan guys? Babaliktad siya guys. Diba? Babaliktad siya. So, after siyang i-print, muna siya guys. Ang A, yung makuha. A. May lang. Siya. Nakalist siya na A. So, syempre nakalist man siya. So, ang pasabot ano guys, to make it clearer, so, ano siya guys? Len ng atong corner. Ang atong motor brand daw, ang variables ko mo lang, ang list sa atong motor brand, then ang length sa atong motor brand na naka-index siya sa negative 1. So, which is, ang negative 1 is kaning 8. Then, mag-print ako na guys. Oh, F-string. F-string siya guys. So, naka-tab siya para to make it for spacing. So, dito guys, atong litawag ang motor brand. So, ang motor brand guys, kaya wala mo tayo magtawag og len. So, kuha na siya guys ang magawas na YAMAHA. So, muna siya guys ang magawas na. Kaysa kami na nagamit ta og index, negative index 1. So, A ita iya magawas kaya nakalain siya. So, dito guys, last part sa atong tutorial sa atong program code 3. So, nagamit ang while loop. So, unsa ang while loop guys? Ang while loop guys, ang while loop is nagkuhan siya guys. A control flow statement that allows a block of code to be executed an indeterminate number of times. So, long as the associated condition holds true. Nga siya guys. Diba? Muna pasabot guys. So, dili guys, nag-while loop data. So, kay dili man itong num is 1 man. Kabantay mo guys. 1 man itong num. Dili guys. Then, ang atong 1 ba, ano siya, nagamit ang operator na less than equal. So, doon siya ka-operator guys. Ang less than equal. Then, atong count brand is len. Len sa motor brand, which is 5. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Then, atong num is 1. Diba? Num. So, if atong number daw guys is 1 is lesser than equal to count brand is 5, i-append si MB. Ang atong MB karon is walay sulod. Karon kaya append method na ta, tudlan na to siya. Tudlan. Append na siya. Then, pag-append na to, kung asa ka na atong append, diri waon sa motor brand guys. Motor brand mo siya. YAMAHA. So, kanin. Then, ang length niya is negative num. So, ang negative num is 0. 0 siya guys. 0. 0 pa siya. So, A yung unang kwaon. Okay guys, A yung unang kwaon. Kaya naka-negative na siya. Okay. Then, kaya wala uman ang kuan guys. Kaya ang while loop magod guys. Pasabot naman. Ang while loop. If ang while loop is, dili siya mag-false ang tuwing condition, magkanunay siya o process or looping. Unless, kung ma-false na yung condition, ay pa siya mo exit ang code or looping. So, kaya 1 is lesser than equal to 5, kung ano siya, true pa man siya, so dali guys, na i-append niya, isulod niya sa MB ang length, ang kaning A, ibutang sa MB. So, ang MB karon dili na siya empty list. Ano siya sulod na A. Then, increment na po. I-increment na to, ang 1 mahimong 2.
Ang 2 ba daw is lesser than equal to count brand which is 5. So append na po 3 ang kwaon na po sa A, H na po ng kwaon, ibutan na po sa MB. So ang sulod na po sa MB karon is AH. So kuan siya guys, pabalikan niyo po siya guys kay nag-negative na siya guys. So, negative na siya guys. As you can see, mo siya guys. So increment na po guys. After mag-1, hangtod sa wala pa siya ma-false guys. If true pang statement. Increment na po 3, 3, 3 is lesser than equal to count brand then A is a pagkaon. Hantod sa M, A, Y. So, if 3 guys, atong kuan, so 5 daw. 5. 5 guys. Okay, 0, 1, 2, 3, 4, 5 there guys. 5. If ang 5 ba daw guys, 5. Bali 5 nang na to. 5. If ang 5 is less than equal to 5, which is true na po. Kaya nga no, kay equals man guys. Dua yung operator nga handle. Less than, then equal. If di siya masulod sa less than, dili siya sa equal na sulod. Okay? So, dili guys, true gyapon siya. So, ma-append ni y diri as sa MB. So, ang nana karon sa atong MB is AHAMAY. So, sulod na tanan guys, na tanan. Then, if mag-increment na po da, so 6 is lesser than equal to 5, so which is false na, ay pa mo exit ang looping. So guys, dira na ma-exit ang looping pag false na ang condition. Okay, nagamit ang increment. Then, we print it out the output. So, the reverse motor brand, then nagkwanta og placeholder, then that format. So, wala na nag-quadrigates of string. So, ang format daw guys, that format is specified values and insert them inside the strings placeholder. So, may siya. Dili butang. So, kay MB man itong gitawag, ang MB karon is still na siya empty list na siya sulod. Okay? Na siya sulod. So, if ato siyang iran, ang gawas aniron kay nakalist siya nga AHAMAY. Kay Y, kay nakalist man siya. So, if we run this code, ano siya guys? AHAMAY. Ano siya guys? Naka-reverse na siya. Diba guys? Naka-reverse siya. Primero guys is, as you can see, you notice, YA and AHA. So, kasi naka-reverse. Diba guys? But, we use the while loop. Then, nagkwanta of append, the-append na itong MB, buta sa MB, na which empty list, then, nagkwanta negative. So, dili siya mag-start sa kinalasan sa last item. But, dili siya ma-print sa so, last to first. Dili, first to last. Dili to, ang pinaka-iwit, may mapuna na po. So, kung sabtan niyo kung kuan guys, program, ang hope na nakasabot mo, then, ika na more knowledge pa about Python programming. So, explore lang yun. So, marami nga kung tackle karon na kung discussion karon na hope na nakasabot mo ko na. So, thank you for watching guys and see you to my next video. Bye-bye.